Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mga igsuon, maayong adlaw nga Domingo. Nini ikakawha ag 8 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, kita gipahimangnoan ni Jesus nga ang kahingpitan sa kaluwasan dili masukod diha sa pagsubay lamang sa balaod, kundili ang pagtalikod sa kalibutanong kahilayan alang sa langit nung bahandi. Karong Domingo usab ang simbahan sa Pilipinas nagpahinungod alang sa atong maigsuong lumad, kinsa sagad nakasinati sa mga pagdaog-daog, pagpahimulos o diskriminasyon. Kita giawhag sa pagampo alang kanila o paglihok alang sa kaangayan o hustisya, nga sa dugay ng panahon sila gihikawan. Sa ulogon ta sa kalipay ang gugma sa Dios sining Santos nga Eucharistia, ug atong ihalad ang atong mga tagsa-tagsa kakatuyuan ug ang mga petitions nga nakasulat sa atong social media pages o kining mosunod nga mga pangamuyo. Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. We, the daughters and sons of Him, who build the valleys and plains, praise the wonders our God has done in every heart that sings. Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sumahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Maayong buntag kanatong tanan o Maayong buntag. welcome sa atong Santos nga misa niining ika-28 Sunday sa ordinaryong panahon. Sa atong ebanghelyo karon mga igsuon, nay usa ka batan-ong lalaki nga muluhod sa atubangan sa atong Ginoong Hesus ug mangutana kaniya, magtutudlo unsa may akong buhaton para makabuot nako ang kinabuhing dayon. Nindot ang iyang pangutana mga igsuon, apan tudluan kita sa atong Ginoong Hesus nga naay kuwang sa iyang pangutana. Nga usahay nga makaingon ta nga ang atong mga pag-ampo dili kayo to bagos Ginoo, kay sayo pa nga atong gipangayo. Kuwang ang atong gipangayo. Muna nga magpasalamat kita sa Ginoo
sa padayon niyang paggabay kanato kung unsa ang sakto nga pangayoon o kung kinsa bagyod ang atong pangandoyon. Sa mga kahigayunan nga ang ato lamang kaugalingong selfish motivations mo nagtukmod sa atong mga pag-ampo. Sa mga kahigayunan nga wa kita makakita sa mas labawng panginahanglan sa mga silingan o sa mga miyembro sa atong pamilya. Sa mga kahigayunan nga wa nato pangayua ang ug panganduya ang mga laraw pangandoy sa Ginoo lang kanato. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kog dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-unon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kristo, kaluy kami. Himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ukadait sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Ginong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, kagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaing kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Hesu Kristo, tungtunganan sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw nagalingkod sa tuo, sa Amahan, dawatang among pangamulong. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo.
himaya sa Dios Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Ginoo, among hinabang ug mag-aagak, himua ang among mga kinabuhi nga magbarug diha sa imong gugma, ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Sa pagkamatngon ko nga ako usa lamang katawo, nagampo ako og gihatag kanako ang pagpanabot. Miabot kanako ang espiritu sa kaalam. Gimahal ko siya labaw kaysa bisan unsang trono o korona. Walay bali ang bahandi kun itandi kaniya. Ang mahalon nga mga alahas, dili makatupong sa iyang bili. Kung itupad sa kaalam ang tanang bulawan sa kalibutan, daw usa lamang kapudyot nga balas. Ug ang plata, dili mobili labaw sa lapok. Gimahal ko siya labaw sa maayong panglawas, ug sa maayong panagway. Iyaha sa kaalam ang usa ka kasanag nga dili gayud muaw, o gipalabi ko kinilabaw sa bisan unsang kahayag. Sa pagkunsad sa kaalam nga hikanako, miabot uban kaniya ang tanang maayong mga butang. Gidad-an ako niya sa dili ikaasoy nga mga bahandi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Puna kami sa imong gugma, O Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Puna kami sa imong gugma, O Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Tudloy kami sa matarong nga pangisip sa mga adlaw, aron makakabot kami og kaalam sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo kanus apa, kaloy ang imong mga sulugoon. Puna kami sa imong gugma, O Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Pagkabuntag puna kami sa imong kaluoy, aron mo singgit kami tungod sa kalipay, o kasadya sa tanan namong mga adlaw. Himua nga malipay kami tungod sa mga adlaw nga imo kaming gisakit. Tungod sa mga tuig kanus nakita namo ang dautan. Puna kami sa imong gugma, O Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Ikitanunta sa imong mga sulugoon, ang imong buhat ug ang imong himaya, ikitan sa ilang mga anak. Maatuunta ang mahigugmaong pag-amumas sa Ginoo nga atong Dios. Palampuso niya alang kanato ang buhat sa atong mga kamot. Palampuso niya ang buhat sa atong mga kamot. Puna kami sa imong gugma, O Ginoo, ug mag-awit
kami tungod sa kalipay. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ang pulong sa Dios buhi ug gamhanan, ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay suwab. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha o gunahuna sa kasing-kasing sa mga tao. Walay butang matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata, ug kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maana kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayawan ikaw, O Ginoo. Sa diha nga mulakat na unta si Jesus, may tao nga midagan ngadto kaniya, miluhod sa iya nga tubangan ug nangutana. Mayong magtutudlo, unsa may kinahanglan kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Nangutana si Jesus kaniya, nganong miingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawas sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, ayaw panlimbong, tahura ang imong amahan ug inahan. Mitubag ang tao magtutudlo, nagtuman ako nining tanang sugo sukad pa sa akong pagkabatanon. Mahigugmaon si Jesus nga mituto kaniya og namulong. Usara ka butang ang kinahanglan mong buhaton. Lakat ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya balik nganhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog sa tawo niini, naguol siya sa masulub-on ni siya ug masulub-ong bibiya kang Hesus tungod kay dato man sa kaayo. Milingi-lingi si Jesus sa iya mga tinun-an ug miingon kanila, pagkalisod gayud sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Nakugang ang mga tinun-an sa pagkabati nila niini, apan mipadayon si Jesus pagsulti, mga anak, pagkalisod gayud ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Mas lisod pa sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusod sa lungag sa dagom. Nahibulong pag-ayo niini ang mga tinun-an ug nagpangutan anay, kung mao ka na, kinsa ra man day ang maluwas? Mitutok si Jesus kanila og mitubag, dili kini mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios. Kay ang tanan mahimo gayud sa Dios. Unya misulti si Pedro, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Mingon si Jesus kanila, tinuod ka na, ug sultian ka kamo, nga ang mubiya sa iyang panimalay o sa mga igsuon, o sa inahan, o sa amahan, o sa mga anak, o sa mga uma, tungod ka nako, ug tungod sa maayong balita, makadawat og labi pang daghan ining kinabuhia. Makadawat sa ginatus ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak, ug mga uma, bisan tuod og lutuson siya, ug sa umaabot nga kalibutan, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, kining atong Ebanghelyo karon duha ni kabahin or pwede gani ni sagtulo. Pero sa atong pamalandong karon atong nang bahinon o duha. Sa first part,
nining usa ka batan-on nga dato nga nangutana sa atong Ginoo kung Lord, ganahan ko malangit unsa may akong buhaton kay kanang daghan naman kay kog nabuhat para nga malangit ko. Mahinumduman ako ani mga igsoon nga ako ang mga among batch sa amo ang classmates, mga batch nga mga successful na sad kaloy Ginoo. Nayusa na ako ka classmate nga nagtrabaho pa to siya sa una sa City Savings Bank. Naghuwat na lang siya nga ma-stroke ang iyahang manager kaysa na isunod. Napo ko ilang classmate nga head nurse sa usa ka state sa Australia. Ug naangkon nila kining ilahang mga posisyon gumikan sa kakugi, gumikan sa pagsakripisyo. Sama usab nining mao nga batan-on nga dato. Lord, dakhan na kay kog nahimo Lord. Unsa pa man gyud akong buhaton Lord para nga malangit ko. Pero mga igsuon, naay something sa iyahang pangutana nga nag-reveal sa iyahang state of mind. Nagtuo siya nga ang langit usa ka achievement. Pero dili. Mag-unsa man kas langit? Ang langit ra ba gyud ang imong gi-aim or gi-aim nimo siya nga tag-iyas langit? Siya nga pinaagi siyang grasya nakaangkon ka sa mga bahandi nga imuhang na-enjoy karon sa kalibutan. Sa atong unang pagbasa mga igsuon, si Solomon naghisgot nga ang pinakanindot nga pangayoon nato dili kabtangan kundi kaalam. Kay unsaon man na nimong nakadaog ka sa loto og 150 million pesos. Pero wa ka kahibaw kung sa imong buhaton anang 150 million pesos. Dakog puruhan mahurot ra kita sa way hinungdan. Tungod kay wa tay kaalam kung sa ang paggamit nato ang kwarta. So dili di ay hingpit mga igsuon nga daghan tag kwarta or nga successful ta. Ang mas importante mao kung naa ba tay kaalam para paggamit niining tanan nga ato ang na-achieve gumikan sa paningkamot or kay gihatag lang sa Ginoo kanato. Ug muna ang punto sa ni Jesus mga igsuon sa ato ang ebanghelyo. Ang tubag ni Jesus mga igsuon sa iyang pangutana nga kanang aw mo ba? Aw nakahibaw man kas mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw panaba, ayaw pamangawat. Mga igsuon kining mga mga commandments ni Moses actually naghisgot ni sa atong relasyon sa ubang tao. So gilido sa ni Jesus kining maong successful nga lalaki nga batan-on sa pagtan-aw sa iyang isig katawo. Mo man ni problema nato mga igsoon sa Pilipinas. Daghang ganahang madato para lang madato. Pero eventually kung mature sila, makaamgo sila nga ang ako tayong kadato, mas mahimong makaayo kanako kung pinaagi nining akong kadato, madato sa ang ubang tao. Walay tinuod nga progress kung kining progress para lang nako. Kinahanglan makapisik gini siya, mudagay-day gini siya, dili lang kay pisik, mudagay-day gini siya sa ato ang isig katao. Kay kung mangandoy lang ta nga madato ta para sa atong kaugalingon, ay sus daghan kay tag problema, daghan kay tag bantayanan. Kay bawo man siguro mo ana mga dato diha nga tungod sa ilang kadato, nagkadaghan pud ang ilang security guard. Kay basig kawatan sila. Pero ang tinuod nga dato mga igsuon, makapadato pod sa ubang tao. Muni ang tubag ni Jesus sa atong ebanghelyo karon. Tan-awa ang imong silingan. Nabulahan ba sila tungod kay bulahan ka? Okay. Unya, nitubag pagid ang dato. O Lord, natuman na akong napu kasugo. Apan, naapagi maslawang pag-iniini. Okay. Sige be, itugyan ko nun ang tanan. Muna ang punto po sa atong ikaduhang pagbasa mga igsuon. Nga, kanang makakita ta sa wisdom niining mga katigayunan nga ang mga katigayunan
pamaagi lamang di sila, means to an end. Nga whether tagaan ta sa Ginoo og bahandi or di, dili na mo importante. Ang importante nga matuman nato ang planos Ginoo. Og sa diha nga giingnan ning maong dato mga igsoon nga sige, ihatag nang imong mga katigayunan sa tanan o sa mga kabus. Guol kayo siya. Pero tungod sa kaguol sa maong batanon mga igsoon, wala siguro siya makadungog sa katapusang gisulti sa atong Ginoo. Unya, balik nganhi og sunod kanako. Muni mas importante mga igsoon, dili man lang ang punto, dili lang kay mutabang ta sa atong isig katawo. Nga pinaagi sa atong pagtabang sa atong isig katawo, mubalik ta ngadto sa Ginoo. Actually mga igsoon, ang atong pagtabang sa atong isig katawo makapaduol nato or mag-lead ka nato paingon sa Ginoo. Ang langit mga igsoon, dili lang lugar sa kalipay. Ang langit mao ang puy-anan sa Ginoo. Ang giaim nato dili lang kay langit. Ang giaim nato ang Ginoo nga nagpuyo sa langit. Kung mauni ang atong pangayoon mga igsoon nga mahiusa ta sa Ginoo nga maoy tag-iya sa langit, then sayon na lang kanato ang pagsulod sa gingarian sa langit. Muni mga igsoon nga dili gina nato ma-achieve ang langit sa ato lang kaugalingong kanang paningkamot. Ma-achieve lamang nato ang langit kung kita mahiusa sa Ginoo. Ang punto di ay mga igsoon, dili ang langit kundi kahiusahan sa Ginoo. So, siguro, kung pangutanon pagbalik sa atong Ginoong Hesus kini maong tao, sige, karon nga nagka-istorya ta, karon nga na-explain na nako nimo, unsa man ang imong pangayoon. Dakog puruhan mutubag ning maong batan-ong lalaki nga, dili day langit Ginoo. Ikaw ang akong panganduyon. Ug muna ang saad sa atong Ginoong Hesus kang Pedro sa mga apostoles. Kamo nga ning biya sa mga katigayunan para mosunod kanako. Mubalik pud ni. Tagaan ta mo sa tanan nga inyong gikinahanglan. Kana tungod kay nakaila nakamo kanako. So, mutuyo ka na sa mga igsuon. Ug mao gid kani ang key sa atong mga panginahanglan. Dili nga mangayo usa ta sa grasya, kundi nga panganduyo nato ang tinubdan sa grasya kaysa sa grasya. Amen. Manindog palihog atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikana og sagikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya, namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak gisimba siya og himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan, alang kang kinsa walay imposible ug makahimo sa tanang butang.
Sa matag pangamuyo kita moingon, luwasa kami, Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Alang sa tibuok kalibutan, ilabi na sa mga nangulon ini, nga andam o gawas nun sila sa mga muhalad sa nga bahandi, niining kalibutan alang sa ginharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga pangitaon unta nila ang kaalam sa Dios, labaw sa tanan, mga butang, magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Alang sa mga tawo nga dunay hinakog nga mga tinguha sa pagbaton sa bahandi sa kalibutan, nga dawaton na nila ang lamdag sa Espiritu Santo, ug batunan ang kinabuhi nga manggihuna-hunaon sa kaayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Alang kanatong tanan nga mahimo kitang kabahin sa aktibo, nga paglihok o pagkabana alang sa pagkabot sa mga lehitimong pangandoy sa atong mga igsoong lumad, magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, o si Blessed James Alberione, SSP, ang founder ng Pauline Family, nga mabayaw na sila sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Alang sa mga magtutuong nangamatay, nga makasulod na unta sila sa gingharian langit nun, magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Mangliw po kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Horacio Emperada. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami.
Langit no nga mahan, himua kaming mga kabus sa Espiritu, aron makasulod kami sa gingharian ni Kristo, nga among Ginoo. Amen. Pagdaygun ka Diyos, Amahang langit nun, ningasa namong mga masalay pun, ang panubino nga abot sa yuta, inamasak kamot sa tawo. Dawata kining among mga halad, sa mga sala namu igabayan, ang lawas dugo ni Jesus atong Dios, kinabuhing gihalat sa krus. Mga igsoon, pagampo kamo. Aron kining ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Dawaton na ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagtayog paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo ug asa, nga among gihalad diha sa pagtuo ug pagigugma. Ug himua nga kining Eucharistia magdala ka namo nganha sa imong himaya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Munaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan maoy imong pagbuot, maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo. Apan ang tao mismo mo'y nag-uli nini kanamo, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa upad, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas
nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik nga. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan hining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, ni Medefili ang kaabag nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni Blessed James Alberione ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 Amen. Gitudloan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, hindi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo,
kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Inunuha luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kaimo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Pakita ta ang pag-inig sa unay. Cordero sa Dios, nga nagawag kang sa mga sala, kaluhi, kaluhi, kaluhi kami. Cordero sa Dios, nga nagawag kang sa mga sala, kaluhi, kaluhi, kaluhi kami. Cordero sa Dios, nga nagawag kang sa mga sala, hatagi kami sa kalinaw. Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, apani pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo, Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. magampo kita. O Amahan nga gamhanan, ang lawas og dugo sa imong anak, mahimuunta nga makaambit kami sa iyang Diyos ng kinabuhi. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan.
dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya karon nga mahimong santos, o nga ang iyang kasakit mahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maigsuon sa dili pa nato tapuson ang atong kasaulugan, tuguti ako sa pagpaabot sa atong mga pasalamat sa tanan nga ning tabang, ilabi na sa atong mga sponsors, mass offerers, lectors, choir ug technical crew aron atong mapahigayon kining santos nga Eucharistia. Sa Buds and Blossoms Flower Shop, ang naghalad sa atong mga bulak sa atong altar karon, ug kang Ma'am Telma, kaninyong tanan daghang salamat. Daghang salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Leo Lu Arche, ang Parochial Vicar sa Cebu Metropolitan Cathedral. Maigsuon padayon gihapon ang atong pag-awhag sa tanan, nga unta magkahiusa kita sa pagsumpo sa COVID-19, pinaagi sa pag-amping kanunay sa atong panglawas, inubanan sa mga pag-ampo. Ug mosunod lang unta kita sa tanan nga mga health protocols nga gipatuman sa atong gobyerno. Ug alang atong nagpadala sa ilang donations, daghan kayong salamat. Sa mga gustong mutabang sa TV ministry, mahimo ninyong ideposito sa Security Bank ang inyong donations ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181 00551-6001. Ug nanawagan usab kami ni atong gustong mohalad og bulak para sa atong altar, palihog tawag lang ni ining mga numero aron atong ma-schedule kung kanus-a ang inyong turno. Daghang salamat ug maayong Domingo kaninyong tanan. Pahinumdum lang mga igsuon nga giawhag kita sa atong gobyerno o sa simbahan nga magpabakuna na gyud. Karon sa buwan sa Oktubre, daghan na gyud ang bakuna nga available. So magpabakuna kita. Ikaduha, nga magparehistro na kita alang sa eleksyon. Naay extension sa voters registration until October 30. So ato ning pahimuslan mga igsoon. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa. Atong dad-on ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Amahan, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.